Usa ang patay ug kapin 20 ang samdan. Human mibangga ang usa ka truck nga kargado og trabahante sa usa ka canning company sa Zamboanga City. Nawad-an kuno og preno ang maong truck. Ang detalye sa report ni Chris Sadapitan. Miyerkules sa kadlawon, daling girespondihan sa mga nagpakabanang residente ug rescuers kining aksidente nga natigayon sa barangay Sanggali sa Zamboanga City. Sakay sa truck ang 25 ka mga trabahante sa usa ka canning company nga paingon unta sa ilang trabaho. Sumala sa kapulisan, usa ang kumpirmadong patay samtang 24 ang samdan human nga nawad-an matud pa og preno ug mibangga ang truck sa usa ka sementadong koral. Regarding sa actual number talaga, medyo nahirapan din kami kumuha ng number doon sa hospital kasi may protocol din sila, ma'am. Hintayin yung parang maglabas sila ng parang report din. May na-report na may dalawa din daw na yun na namatay pero pinakonfirm pa rin namin. Matud sa driver sa maong truck nga si Bani Martinez, nga kalit ra gyud kuno nawala ang preno sa truck dihang miabot sila sa pabahada nga dalan sa Sanggali. Hindi kasi naman pwede kasi yung takbuhan kasi pababa yung daanan. Galing ako sa taas, nakasigil ako. Pagdating sa kalagitnaan, biglang wala yung brake. Hindi siguro abot ng 20, ganyan lang. Hindi ka makabigay doon ng gas kasi pababa yun. Hihingi lang ako sa kanila lang pasensya kasi hindi ko rin naman kagustuhan na maging ganon. Napriso karon ang maong driver sa Zamboanga City Police Station 3, samtang gihulatan ang mga kabanay sa mga naaksidente alang sa formal nga reklamo. Kauban si Alter Rosales sa kamera, ako si Chris Sadapitan para sa One Mindanao.